Tulo ka mga bataang lalaki ang padayon karong gipangita human matikyaw ang ilang ginuwa ng motorbangka niadtong Domingo. Matod sa Coast Guard District Eastern Visayas, ngaluan sa motorbangka sila si David Lastimada, 15 anyos, Daniel Canyaso, 17 anyos og Jay Bohol, 20 anyos og Jose Bohol, gikan sa Carnasa Island sa Daan Bantayan, paingon ngadto sa Higatangan Island sa Biliran. Apan mitikyaw ang motorbangka sa ilang gisakyan pag-abot sa kadagatan sa Higatangan na og Maripipi Island. Hangtod karon wa pa makiti ang tulo ka mga biktima. Gipasalig sa Coast Guard District Eastern Visayas nga padayon ang ilang search and rescue operation sa mga posibleng nakakita o nakasagop sa naasoy mga batanon, palihog pag-contact sa labing duol nga Coast Guard Station o baka ining mao mga cellphone number 0929 883-9416 o baga 0935-753-4093.